Duha ka mga gitumbok nga notadong tulisan sa dakbayan sa Talisay ang nasikop sa managlahing operasyon. Usa kanila miangkon nga nagsugod niini sa edad nga 13 anyos pa siya. Ano ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan gihingusgan sa Talisay City Police ang pag-ila o pagsikop nining mga tawo nga nalambigit sa pagpanawat o pagpanulis. Labi na nga musiaw ning nagsingabot ang Kapaskuhan. Usa sa biktima sa pagpanulis kining 19 anyos nga batan-on nga nabiktima niadtong Miyerkules sa hapon samtang galakaw haduol sa usa ka establishmento sa Mananga sa Barangay Tabuno, Kadakbayan sa Talisay. Nakuha ang cellphone sa biktima. Gigudol ko niya, gigunitan niya akong daftan, gigunitan niya, iyagi, nasyempre dala ko chilyo man ba, iyagi, akuan sa akong side niya, kuputan niya akong kamot, tapos iya ko gitook ko niya, ano niya, iya ko ginan nga, ari gudong niya, gikuha niya ang phone, gilagnot niya, kuan mo, ilog man ta ko ato sa kuan mo, ilog man ta ko sa cellphone man ba, dugi ka na ko gatag, puto mo siya nasuko niya, ako na, kuha niya na ako, nasagang niya, natapisan siyang kuan sa, Gipasalig sa biktima nga pasakaan gyud niya og kaso ang 19 anyos usab nga suspitsado kinsa nasikop pasado alas 11 gabi atol sa hot pursuit operation. Nakuha gikan sa suspitsado nga si Ninmar Repe ang cellphone nga iya kang IG. Nasakmit usab sa posisyon sa dinakpa ng usa ka .38 revolver nga may duha ka mga bala. Samtang ganihang udto, laing notadong tulisan ang nasikop usab sa Talisay City Police sa sitio Mananga, Barangay Tabunok, Talisay City, human kini gialarmang armado. Nasakmit sa iyang posisyon ang kutsilyo ug dili lisensyadong armas. Nasuta sa kapulisan nga usa kini sa ilang gipangita nga nalambigi sa mga pagpangawat sa Talisay City ug Cebu City. Nagpaila ang didakpan nga si Javar Adolfo, 25 anyos. Giangko ni Javar nga 13 anyos pa lang nakatuna siya sa pagpangawat. Iyang gilagway nga haniti na siya sa pagpanguot. Dali na ma'am, mo sunod sa kaya nga ma'am, sunod sa kaya niya man. Imo na kano yung bulsa. Yung bulsa rin mo kano, yung cellphone ba? Mara mo. Imo ra ang asa dapit iyang cellphone. Dayon. Photo ni mo. Nya ma'am di man mo feel. Di bugnaway mo na ma'am. Si bugnaway. Bugnaw kamot ba? Mapilo ni di ano man di sa mapil na nikapan yung bulsa ba. Tinguha unta niyang muhunong nan ini apan wa siya kapaingnan kay wa siya makaeskwela ug wa siya laing pangita. Mato di Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, hepe sa Talisay City Police, nga gihingusgan nila ang pagguko dining mga kawatan ilabi na ning Christmas season. Gani tulo ka team sa mga SWAT nga bag-o lang ni graduate ang lakip sa ipakatap sa kadalanan. Of course, Christmas season, basta bear na is our Christmas season eh. So, for the part of the PNP, ma'am, we are ensuring the safety of the public. We focus our mga patrolling in the area for crime prevention. The recent arrest of the duha ka mga kawatan diri sa Talisay, and of course also the graduation sa ato ang Talisay SWAT, it has a very big assurance diri sa mga negosyante sa Talisay na Talisay is much safer for us business owners and also employees. Landugang ni Magbanwa nga dugang mga personalidad pa ang ilang gisubay karod nga mga nalambigit sa pagpangawat ug uban pang krimen. Lakip na ilang gisubay ang mga lugar o establishmento nga dad-anan o prindahanan sa mga kinawat nga butang. Samtang subsuban ang operasyon sa kapulisan, pahimang nausab nila sa publiko nga mas magbinantayon. Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.